The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. As a believer, we are mandated by the Word of God to name our sins, acknowledge them before God. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka nga imong gamiton ka ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. He is the only way to heaven. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Kung manimubuhata ka na, then, andam na sabi ka sa salmot ng atong Bible study through the YouTube. Busa sa hilom, magandam ta sa tagsa-tagsa na ito kakaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala ka namon ng dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala ka namon dinhi na way kabalinggan o nining among padayon sa pagtuon sa imong pulong ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry among giangkon kini Grasya o Dios. Wani kami atagi kami sa concentration sa imo igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, aniya na sa kita. Niining atong Bible study through the YouTube. O karong adlaw, doon na tayo bag-o nga uluhan sa atong hilisgutan o pagtulunan nga atong gibasihan lamang sa pulong sa Dios nga maong kamatuoran.
Okay? Ang uluhan, din nga itong tunanan, mao kini. Pinili alang sa himaya. Mao ni atong title karon. Pinili alang sa himaya. O imong ubaros in English, chosen for glory. Okay? Mao ni atong title. Pinili alang sa himaya. Now, unas tanan, ato rin labason sa atong panamduman kadtong mga ingnon ta basic, mga sinugdanan nga mga pagtulungan. Ano na natong balik-balikon kini aron sa ingon niya dili na gyud nato makalimtan. Okay? Kay kini atong matang sa pagtuon, nasayod naman kita. Our method of teaching, o nang gitawag og ICE method. I-C-E. Ang I ay sagogical, ang C categorical, ug ang E exegetical. Now, kining atong ministry, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, nag-disseminate kini sa pulong sa Dios. Ingon nga murag pagpalanog na lang kini, riiko, gikan kini sa kinuy-kuyay gyud o kanang giayo gyud nila og tuon gyud ang original nga mga lingwahe sa pagsuwat sa Biblia. So this is a riiko from the Doctrinal Bible scholars who diligently, meticulously, exhaustively nagatuon sa mga kamatuoran sa Biblia gikan sa original nga mga pinulungan, line upon line, precept upon precept. Okay? So, it is a revelation to learn God's Word, precisely how it was given at the time of His writings. Aron yun nato masayran, matugkad yun nato ang buot ipasabot sa Dios. Now, I myself never knew I would ever be this close or know the Lord as well as I do if wa kunta mag kanang tuon ni ining maong matang sa pagtuon sa Dios. Okay? As well as I do if I wasn't for this unique and so precise and accurate method of pagtuon o pagkat-on sa pulong sa Dios. This really is grace, provision from God. Ako ginigiangkon nga iya gisangkap alang kanato nga mga Kristiyano. So, how privileged we are nga nagpahimos kita niini. Inumdum ka kining atong panahon. This is called in English the age of equal opportunity and equal privilege. Na, niyan ang mga pribilehiyo nga gisangkap sa Dios kanato. Naragod na nato og ato bang dawaton o isalikway kay naman tay kaugalingong kabubuton. You see, ipagamit man kana sa Dios. Mao na nga agi og labas. Okay. Labas na to sa tong panumduman. Nga unas tanan, ang Dios doon na siya ay 7 ka gipadayag nga mga kabubuton. 7 declared wills. Ang nag-una gyud ini nga iyang kabubuton nga ang tanang tao, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, mataw pag-usab, be born again. Naman na sa John 3:3. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Gawas pa diha sa 2 Peter 3:9. Ang sige sulti diha.
ang Diyos dili buot nga naay malaglag. God is not willing that any should perish, but that all, ang tanan, all be saved. Diba nina? God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ang kanang come to repentance mo, kanang pag-usa. Hinulsol, pag-usab sa imong huna-huna. Gikan sa wa kay pagtuo kang Kristo nga karon imo na siyang tuuhan. You see? Mo kana ang kanang buti pasabot niya. Niya pud sa 1 Timothy chapter 2 verse 4 sa gisulti diha. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Mao na yang kabubuton. So nang nag-una gyud nga pinadayag o kanang gipadayag nga kabubuton sa mo nga ang tanang tao unta born again, tao pag-usap. Kung ba na ang process to be born again, to be saved. Okay? Okay. Anto ta sa kaduha, unsa may kaduha? It is God's declared will that all believers, karon alang na kanimo magtutuo. Kanato nga mga magtutuo, all believers be sanctified. Unsa mo pasabot ning sanctified? Nga mabinalaan. Sanctified. Kano sa amang kita ma-sanctified? Of course, dunay tulo ka kanang hugna nining sanctification. Ang una nini, positional. Ikaduha, experiential. Ikatulo, ultimate. Kaya unsa maning positional. Kaning positional, ang imong kahimtang niadtong yung imong gidawat sa Ginoong Kristo ang imong manluwas. Pag ingon gyud nimo mutuo ko kang Ginoong Hesus nga ako manluwas, diha ikaw na balaan. Ang imong kahimtang ba na binalaan, sanctified, positionally. Mo to'y kahimtang nimo. Okay? That's number 1, phase 1 sa unsa sanctification kay tulo malagi kahugna. Una, phase 1, positional. Karon ikaduha, experiential. Unsa man ang experiential? Ang imo nang kasinatian sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. You see? Mo na experiential nga sunod ka na sa unsay mando pay mangno tugon sa Dios iyang kabubuton nga human ka maluwas kinahanglan magtuon ka siyang pulong. See? Study. Kay mao man ka na pagsunod diha sa mando sa 2 Peter 3:18 nga nagaingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon pag-grow? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Okay? Hangtod matubo kay mo kalang. So mo na ikaduha nga hugna sa kanang sanctification. Now, okay. Inig kauman na si mong kinabuhi ni ining kalibutan na. Okay? Once your life is over, kuha naman ta sa Diyos. Ikan din kalibutan na o asa man ta. Eternity in heaven. So, mo na nga ikatulong hugna nga sanctification is ultimate. Ultimate. Mo na to'y kinatumya na yun nga imong kanang masinati ka ng imong pagka-binalaan. Okay? So, I hope na klaro ni mo na. Andun ta si katulo nga declared will sa Diyos. It is God's declared will that all believers, kini, mando na ni alang sa mga magtotoo, that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Controlled. Now, may ba naman ka sa kanang
mechanics unsaon ka dumalahon sa Espiritu Santo. Kaya daghan pa mga pundok wa sila kaibaw ni ining maong doktrina. Control of the Holy Spirit only occurs at the moment na kita we are free from any sin. Watay sala sa una-una, sala sa dila, sala nga makita, sala sa buhat ba. Wa ka magtinir na mong mga sala. So, right there, you are controlled. Dumalahon ka sa Espiritu Santo. Okay? He controls your mind. Mo ka na ang kabubuton sa nga buot niya nga ang tanang mga magtotoo kontrolahon sa Espiritu Santo. Kaya mo raman po ng kahimtangan ni mo once you are controlled by God the Holy Spirit nga ikaw magkatuman sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Di magkakatuman, di kanang execute sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi kung nagtinir ka mga sala. You see? So, it is God's declared will that all believers be free from any sin. So, they can be controlled by God the Holy Spirit. Kasabot ka? So, mo na ikatulo. Natuta si kaupat. Fourth declared will of God. Ang ikaupat, mao nga iyang kabubuton sa Dios nga ang mga magtotoo mapasalamaton sa tanan. That all believers give thanks in everything. Mando na ba na niya? Iyang declared will. Ngaw, mo na, mga tanan na itong kaugaling, no? Pasalamat ba ko sa Diyos? Inigmatan ako sa buntang pasalamat. Salamat, Diyos nga. Imo pa kong gipabuhi. How many of us? Mga magtotoo, ha? Muna nga. Muna ang kabubuton sa Diyos nga unta ang tanan mga magtotoo magmapasalamaton sa tanan. Na bakas kanang kapobrehon, kaanunahan, adversity or prosperity. Just the same. Pasalamat kita sa Diyos. Okay? Kana lang imong pagkabuhi, hindi mo na pasalamatan. Okay? So, man ikaupat. Anto ta si kalima. It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Nga musalig sa Ginoo. Musalig. Ang siya isulti sa Proverbio 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, siya mo, unsa, mugiya ni mo kanang amuma umagabantay ganimo, will guide you and protect you. You see? Basta ikaw mo salig kaniya. You see? Apan kini nga itong pagsalig niya, di rabag yun ni maligon kung uwa o kuwang tas pulong sa Diyos, uwa ta magtuon sa pulong sa Diyos. Kasabot ka, samtag yun na. Kung sa ako man imo pag-ligon na ng imong pagsalig sa Diyos. Nga naraman na ito mapupo, makanang mag-gain diha sa iyang pulong. Samtag yun na. Okay. So, it is God's declared will that all believers trust in the Lord. Okay, ato ta si kaunom. Ang ikaunom. Murag kuyaw-kuyaw ni ikaunom. Ano man. It is God, paminaw, it is God's declared will that all believers suffer. Uy, pantusol man leta. Nati man review gyan po niya. Dunay duha ka matang sa pagantos. Okay? There are two kinds of suffering. Nga, matagamtaman nato mga magtotoo. I'm kanang addressing this to us believers. Okay? Duha ka matang sa pagantos. Pagantos nga disiplina. Muna una. Ikaduha, pagantos nga panalangin.
Okay? The first one, sa in English, suffering for kanang blessing, panalangin. Yung kaduha, suffering for discipline. Now, kano sa man ni nato matagam tami nato kining suffering for blessing. Okay. Paminaw. Ato ning matagam taman suffering for blessing sa diha nga kita we are free from any sin. Okay? Wa ta hambin o mga sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat. Wala. So we are free from any sin. Unya, naatay pagantos while naata dihang kahimtanga. Umantay sa, apa nagantos ta? Kanang pagantos sa panalangin. Mansa may tuyo. Gihatagan ta ng pagantos. Aron yun mo lingkon pagdugang mo samot pa nga atong sa atong kanang salig kanang pagtuo sa Dios, pagtuo sa iyang mga pulong aron malingkon. Di man malingkon ning kanang atong pagtuo kun wa tay pagtuon sa iyang pulong. Wa sabot ka. So mo na suffering for blessing. Apan ang suffering for discipline lahi sa diha nga natas kahimtang naglunang sa kasalanan then kanang atong pag-antos nga giatubang di na blessing, disiplina, pagpanton sa mituyo aron mo balik ta sa unsa pakigamitay sa Dios kani gawas naman ta once nga mubuhat tag sala out we go. Gawas ta sa iyang plano, sa iyang kabubuton, under the bunal na ta. Ano iingon nila? Bot pa sa bot, under the divine paddle. Kaya anak man ta sa Diyos. Kaya mga anak man ta, iya tang pantunon. Aron mo tulid ta. Kasabot ka, manang pulong sa Diyos, ang tuyo nining atong tunan, aron pagtulid. Mabitaw na sige na itong basa niya sa Hebrews 4:12. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Critic. You see? Mga nga. I hope nagkuha ni mo na. Okay, duha ka klaseng pagantos. Antutas ikapito. The last na declared will of God. It is God's declared will. That's the 7. It is God's declared will that all believers be productive. Mabungahon. Okay. Ang Ginoong Jesucristo mo ay punuan kita mga sanga. Okay? Mo na nga kung kana wa ta maga tuon sa Dios so wa ta magtubo then unsa puungon ta wa may bunga. You see? Mo na nga God wills that believers be productive. Na duha ra ba klase pong production? Duha klase mga production good works, mga maayong binuhatan. Duha ka klase na ay maayong binuhatan nga tawhanon o ikaduha maayong binuhatan nga Dios nun. Na unsa man ning una maayong binuhatan nga tawhanon human viewpoint. Unsa man ni? Narito ng pulong nga viewpoint kay kanang sa pagbuhat nimo niya ng maayong buhat imong gigamit tawhanon ng mga una-una human viewpoint. So ang resulta human good, human kanang good works nga gitandi ra ba na sa pulong sa Dios nga sa trapo nga mahugaw, filthy rags.
ug kana gitandig yun na sa Korinto nagingon nga kining imong mayong binuhatan nga tawhanon, human good works, gitandi na sa kahoy, kugon, ug dagami. Suway ko nung kanang dusliti ko nung nagposporo ba o kanang lighter ba kung unsa musilao ba na dali ragi musilao kay kahoy god kugon dagami, you see. So unsa may mugawas wa kay naugdaw man suway ganti dili gantihan. Whereas ang divine good works, okay, gibuhat nimo to pinasikad sa pulong sa Dios, divine viewpoint mo na nga ang resulta niadto divine good works nga kana gitandi gyapos Korinto nga unsa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato, silver, gold, precious stones. Maura na'y gantihan. That's the only good that is rewardable. Kasabot ka? Maura na'y magantihan sa Dios. Kay, uduslitan ni mong sila o na. Dili. Ligon na siyang barog. O kana, barog man na siya, maura na'y gantihan sa Dios. O kini, madawat nato ang ganti ingon nga mga magtutuo sa unsa di time nga gingan lang to evaluation time, otherwise called unsa bema seat, the judgment seat of Christ. Di man gina judgment, evaluation sa ato mga binuhatan samtang dinhi patas kalibutan. Kasabot ka? Okay, so mao na ang pito ka mga declared wills of God. Okay? Ayaw na nagalimti. Okay. Now, ikaw, na Kristohano naman, try to recall. Yan itong higayon nga nakadugog ka sa may balita sa kaluwasan. Unsa may mga balita sa kaluwasan? Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Maura na ang unsa may balita sa kaluwasan. Yan mo na, good news. So, niyan itong gayon nga, mihimo kag desisyon. Ikan si mong free will. Kaya mayroon kag mutuo ko, mudawat ko. Okay. Ani ang mga benepisyo, mga kaayuhan nga imong natagamtang o naangkon. Okay? The benefits of getting saved. Kaya ikaw, naluwas naman. Kaya ang kaluwasan, ingon ra niya na. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wala mausog kanang matang sa kaluwasan. Sukad pa. Sukad pa niya itong pagkalaglag sa itong unang ginikanan. Okay? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay, diha, pagdawat din mong Ginoon sa Kristo, niyang mga benepisyo, mga kaayuhan nga imong naangkon. Nag-una gini ikaw gipunit as if, mura ba, gipunit ka sa Diyos Espiritu Santo o giunsa, gibutang ka na yun, gidugtong na ka na yun, kang Ginoon sa Kristo. You have been, unsa, kanang in union with Christ, nadugtong ka na, naiusa ka na kang Ginoon sa Kristo. Pinaagi, unsa maning kanang giunsa man nimo pag kanang hiusa kang Ginoon, pinaagi sa imong pagtuo o sa bautismo sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. Gipunit lay ka sa Espiritu Santo o gibutang kang Ginoon sa Kristo nga ikaw naiusa na niya na di na matangtang why mga kanang gahom si Satanas o mga kinsang gahom di na. Nobody, no one can pluck you out from the hand of God. Wala.
you are eternally secure. Ang imong dayon nga kasiguruhan, settled na once and for all. Kay ang atong ibarugan, mao ka ng prinsipyo nga once saved, always saved. That's covered by the doctrine of eternal security. Nanarapon na ni mo mutuo kaniya na uli. Okay? Now, so, you are now in union with Christ through the baptism of the Holy Spirit. Ikaduha, sa man, ikaw na tao pag-usab. Sama ni Nicodemo, munta na siya Ginoong Kristo, sa man pagkaluwas sa tao. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Bitaw na sa John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nya ikatulo, gi-impute diha nimo ingon tagi ka ng butang diha kanimo ang kinabuhing wala na katapusan. You were imputed eternal life. Kay sa may John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Okay? Ikaupat, gi-impute diha nimo ang pagkamatarong sa Dios. Kanang iyang pagkamatarong hingpit ra ba na? God's perfect righteousness. Mura bag mikuhag tipik ang Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong o gisulob diha nimo. Nga kung tanawon ka sa Dios nga mahadili na ka ng hinukman o condemn, kundi na matarong ka na. Kasabot ka? So, God imputed His perfect righteousness. Nagsulob na kakaroon. Ika-5, of course, you are saved. Luwas ka na. Okay? Luwas ka na hangtod. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Na. Kunya ikaw gisilyuhan ka na, gitimrihan ka na sa Espiritu Santo. Kanang timbre, nagpaila, kanang timailhan. Na ikaw, you are a personal, private property of God. Na'y maka tag-iya diyan nimo. Ang Diyos na'y tag-iya nimo. Sabot ka? You are now a child of God. Okay? Because you are sealed by God the Holy Spirit. Itong panahon na God, kung imong ibalik kaniya ito, that's isagogics, okay? Nga kadtong mga panahon na niya, atong mga karaan ng mga hari, diya sila yung mga kanang ang ilang mga property, bisag unsang property niya silang kabalayan, okay? Bisag gani mga kahayupan nila, unsa mga negosyo, unsa na diha. Kanya kadtong mga hari, doon sila dagkong mga kanang singsing, okay? Ug kadtong ilang singsing naagyoy unsa seal nilang mga hari. Inigsilyo nila, inigtimbre nila sa bisa unsang butang na klaro kayo nga sealed by the king. Wala na makailog niya na, wala na makatag-iya niya na. Nang karon, kung silyuhan ka sa Espiritu Santo, wala na makapanag-iya niya ni mo. Kaya ikaw, a personal, private property of God. Just imagine that. Ang magbubuhat sa tanan. Okay. So you're sealed with the Holy Spirit. Ikapito, unsa pa? Ang imungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out. Di na mapahangtod sa kangturan. O kanang pagkasuwat sa imungan diha, that is an indication nga ikaw
kalifikado na nga magpuyo uban sa Dios didto sa eternidad. Klaro? Excuse me. So, mao na nga ikaw kalifikado na. Ikawalo, ikaw nahimo ng sakop sa harianong panimalay sa Diyos. You are now a member of the royal family of God. Ikasiyam, ikaw nahimo ng lungsuranon sa langit. Tagalangit ka na. You are now automatically a citizen of heaven. Naanas Pilipos 3:20. Basahan na. Na nag-iingon dihas Philippians 3:20. You are now a citizen of heaven. Number 10, ikaw automatically is entered into the protocol plan of God. Gisuod ka na. Automatic tong pagtuon dayon ni mo Ginoong Kristo, gisuod ka na dayon sa protocol plan of God. Ika-11, ikaw automatically is qualified to join all believers in the rapture. Na, kalifikado ka na. Makauban ka na. Maka-appeal ka na. Yan ang labihang kulbahinam, the most awaited na kanang all believers are looking forward to that. Na moabot mang pagsaggaw. Ang binisaya, pagsakgaw, rapture, na sakgawon ang simbahan. Ang simbahan, kita nga magtutus, tibo kalimutan. Dungan yun na. Inigabot niya ng panahon na. Sa ingon sa 1 Thessalonians 4:16, 17, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Unsa kanindot, nag-abot na yun yan. See? So, okay, din hilang kita kutob. Okay, ato ni padayon ugma. Kining mga ingnon ta review sa atong mga past lessons na aron sa ingon kanunay labas sa atong panumduman. Okay? So, ayaw si Piyata ang sumpay. Kaya magpadayon na kita ini kanang walay undang. Okay, na iba naman tanga walay undang ni atong Bible study. Every day. Tagan lang ang kitang mayong panglawas. Wala ginay akong hangyo ninyo ng mga nagasunod ni atong ministry nga iapil ko sa inyong pagampo nga magtagan ko mayong panglawas aron padayon ang iyong paggamit nako sa pagdalas mayong balita sa kaluwasan o sa iyang mga kamaturan. Okay? Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis na usab nga higayon sa pagpaminaw, pagtuon, pagkaton sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong paglabas kanunay nini imong mga kamaturan dinhi sa among alimpatakan o sa among kalag nga mao kini ang among kalig-on, kabaskog sa among Kristohanong pagkinabuhi. Sayod kami o Diyos na wala na lain nga paagi nga kami makatubo o makakabot sa among tungong na maong espirituhanong pagkahamtong nga diin nga ikaw mahimaya na inigkabot na mo niya na kay mga kanang ang gitawag og capacity stage. Ang ana na kami katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa panalangin, katakos sa paghigugma. Salamat sa imong pagtudlo ka na mo ninyo, Diyos. Kining tanan grasya. Ubani kami sa among pagbuwag-buwag nga adlaw, dada kami pagbalik dinhi ugma. Nung kami magapadayon,
sa among pagtuon sa among pulong. Salamat ning Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Hingtanan grasya man sa ngalan ni Kristo kay hingtanan mong giampo. Amen.